Nakaangkon og daghang sama tinigbasan ang usa ka lalaki human kini nasakpan nga nangawat og baligyang ukay-ukay sa purok 12 poblasyon Valencia City, Bukidnon niadtong Setyembre 6, tuig 2025 sa alas 11:11 sa gabi. Sa pakikinabi sa XFM News Team sa First Aid Responder nga si Joel S. Marie sa Barangay Disaster Risk Reduction and Management Office poblasyon, matod pa niya nga dili lang kini nga higayon nga nangawat ang sospek sa nahisgutang ukay-ukayan. Gani ang gisuot pa niini nga karsunes gikawat sa sospek sa maong ukay-ukayan sa milabay nga mga adlaw. Itong maong pagpanigbas, nahitabo to si atong Sabado sa gabi diin na tigbasan gitong maong suspek. Umikan kay ana pa lang daang Biyernes sa gabi nangawat to siya dinha gihapon sa ukay-ukayan. Nakita sumala pa sa tag-iya sa ukay-ukay ang kamot nga nangabot sa trapal nga gitabon nila sa ilahang tindahan. Hinungdan nga iyaha kining gitigbas. Motong nakaangkon gyud sa samad sa iyang mga kamot gumikan kay ang iyang kamot mo ay nakit-an gyud nga ni lusot gyud dito sa trapal. Tumotong dali pag nakabunlot og sundang ang tumaong tag-iya lagi gumikan kay kamulo pod siya limpyo sa kawayan nga para iyang ibutang para hangiranan siyang ukay-ukay. Nasayran usab nga ang suspitsado taga San Fernando, Bukidnon. Dugang sa First Aid Responder nga naka-amicable settlement na ang duha ka paniga samtang tubagon sa tag-iya sa ukay-ukayan ang pangahinanglanon sa suspek nga kasamtangan karong nagpaalim sa Bukidnon Provincial Hospital sa Maramag, Bukidnon. Mga katropa, likay na tadaan sa mga sakit. Tumar na kita og Santon Plus Gold. Gikan na lamang sa 11.7 XFM Bukidnon, alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Christian Bakyugon, XFM News!